Good morning, Siargao. Maayong buntag kaninong tanan. Good morning po, Siargao. Good morning sa isla. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po, usab sa probinsya Surigao del Norte. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po, ilabi na sa Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Santa Monica, Pilar, Burgos, General Luna, o sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning. Good morning usab sa ato nga mga silingan nga kalungsuran ug probinsya. Ilabi na sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, o sa Dinagat Islands. Maayong buntag po. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang ilang efforts para na makaserbisyo kanatong katawhang Pilipino. Bisan nagikapoy na sila, apan mibarog gihapon sila aron na kanatong katawhan mga ka-Siargao. Good morning po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga viewers karon. Maayong buntag. Good morning po. Good morning kaninyong tanan mga ka-Siargao. Ilabi na sa mga nag-react karon, si Irish Garchos, Marialyn Buo, o si Jovi Obropa. Good morning. Good morning Kuya G, gikan na kang Precious Ann Sinday Nogalo. Good morning Precious Ann. Maayong buntag. Good morning sa tanang viewers nato. Good morning po. Dili ta maglangan mga ka-Siargao, atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Ang low pressure area mga ka-Siargao as of 3 a.m. naa sa gibana-bana nga 325 kilometers northeast of Birac, Catanduanes mga ka-Siargao. Sumala pa mga ka-Siargao nga ang Zamboanga usab Peninsula o Zamboanga Peninsula sa Northern Mindanao o Caraga nga dunay mapanganuron o mga sinati nga mapananguron o madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag nga pag-ulan o pagpanganalugdog tungod na sa LPA. Samtang ang ubang dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga pag-ulan tungod na kini sa localized thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan mga ka-Siargao ang hangin nga magagikan sa habagatang kasagpang direksyon ug hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan. Atong makita sa atong screen mga ka-Siargao nga adunay LPA nga nakit-an nato mga ka-Siargao o adunay mga pag-ulan nga atong masinati mga ka-Siargao. Hibalo naman kita nga kagabi usab adunay pag-ulan nga nahitabo bisan patak-patak kini mga ka-Siargao. Mao kana ang latest updates mga ka-Siargao. Ilabi na sa atong kahimtang sa panahon. Good morning po. Happy viewing. Happy viewing usab kang Crystal Jane Ong. Good morning. Good morning usab mayong buntag Dapa labi na diha na sa San Miguel. Good morning po. Good morning Irish Melody Gracitos. Good morning. Happy viewing. Good morning po. Magandang umaga. O sa tanang nag-react karon, good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning. Ang atong programa mga ka-Siargao, Lunes hangtod na sa Sabado. Ang programang Siargao TV News nga maghatod na kaninyo sa mga importanteng balita dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte o sa nasod Pilipinas. Good morning po. Kaya nga atong live stream Luzon, Visayas, Mindanao man mga ka-Siargao. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing po. Good morning. Ang pinakaunang balita nato mga ka-Siargao, ang headlines ug ang unod niini. Marina Caraga, magsugod na ang implementasyon sa No Face Shield, No Ride policy karong adlaw, August 7, 2020 mga ka-Siargao. Sumala pa nga magsugod na mga ka-Siargao ang implementasyon sa No Face Mask, No Ride policy sa Marina Caraga alang na sa pampublikong sakayang pangdagat base na sa Memorandum Order Number 2020-014 sa Department of Transportation. Sumala pa nga ang tanang sakayang pangdagat diri sa atong probinsya usab sa Surigao del Norte
magpatuman na niini nga polisiya aron na malikayan ang pagkaylap sa COVID-19. Mao na ang latest updates mga kasyargaw, ang tanang pampubliko nga sakayang pangdagat dili na mo dawat kung dili ka naka face shield, naka face mask kung mo biyahe mga kasyargaw. Mao na ang latest updates ilabi na din na sa probinsya Surigao del Norte o sa Caraga region. No face shield, no ride policy na mga kasyargaw. Samtang munisipalidad sa San Isidro istrikto nga gipatuman ang wearing of face mask. Istrikto na mga kasyargaw nga giimplementar sugod niadtong Agosto 5 o August 5, 2020 nasayran nga adunay penalty o multa kung masakpan nga wala kang magsulob og face mask. Sumala pa nga ang first offense mga kasyargaw, administrative fine na 100 pesos, second offense 500 pesos nga multa, samtang third offense mga kasyargaw 1,000 nga multa og 5 days community service mga kasyargaw. Base din na kini sa Municipal Ordinance number 2020-02 nga gipakanaog mga kasyargaw sa opisina sa Sangguniang Bayan dito na sa munisipalidad sa San Isidro. Mao kana mga kasyargaw ang latest updates sa munisipalidad sa San Isidro. Instrikto na nila nga ipatuman ang wearing of face mask. Samtang mga kasyargaw, DSWD nihatag og updates alang na sa Social Amelioration Program. Mihatag karon og updates ang DSWD mahitungod na sa Social Amelioration Program kunsap mga kasyargaw. Pinaagi na ni DSWD Undersecretary Rene Glenn Pahe. Atong paminawon mga kasyargaw ang detalye sa maong updates. Ayon sa pinakahuling ulat natin, ngayon ay umaabot na sa 66.4 billion pesos ang naipamahagi ng DSWD sa pamamagitan ng manual at digital payouts sa mahigit 10.2 million na pamilya na benepisyaryo ng programa. Ito ay itinatayang nasa 72.4% na ng kabuuang bilang ng mga benepisyaryo ang nakatanggap sa second tranche ng ating Social Amelioration Program. Kabilang dito ang mahigit 1.3 million na benepisyaryo ng 4Ps, ang mahigit na 5.2 million na low-income non-4Ps families, mahigit 2.6 million na mga waitlisted o yung tinatawag nating left out, low-income, non-4Ps na mga pamilya sa buong kapuluan. At mahigit 1 milyon na mga waitlisted mula sa mga ECQ area. Tuloy-tuloy po ang pamamahagi ng DSWD ng ayuda sa lahat ng mga kwalipikadong benepisyaryo sa ilalim ng ikalawang bugso ng ating Social Amelioration Program. Patuloy na nagsisikap ang mga kawani at ang buong ahensya upang matapos ang lahat ng payout sa kalagitnaan ng buwang kasalukuyan. Mao kadto mga kasyargaw ang pamahayag mismo ni DSWD Undersecretary Rene Glenn Pahe. Samtang sa follow-up ana mga kasyargaw nga balita ilabi na sa Social Amelioration Program, sumala pa nga giklaro ni ini nga nung migamay na ang mga benepisyaryo sa Social Amelioration Program. Ang breakdown sa mga benepisyaryo gidetalye mismo mga kasyargaw ni Undersecretary Rene Glenn Pahe. Atong pagatan-awon ang detalye mismo mga kasyargaw nganong migamay o nganong mikunhod ang mga benepisyaryo sa maong ayuda. Sa kasalukuyan ay ang nakikitang kabuuang beneficiaries ng DSWD para sa second tranche ng SAP ay aabot sa 14.1 billion. At ang mga ito ay binubuo ng sumusunod. 1.3 million po na 4-piece beneficiaries, 7.2 million na non-4-piece beneficiaries na nakatira sa ECQ areas mula noong May 1 hanggang May 15. 3.2 million na waitlisted families nationwide na hindi nakatanggap ng first tranche at 2.1 million naman
na waitlisted families na nasa ECQ areas mula ika-1 ng Mayo hanggang ika-15 ng Mayo na mga taong nakatanggap din ng second tranche o makakatanggap din ng second tranche. Ang suma nito ay humahantong sa 14.1 million na naging target ng DSWD dahil sa mga sumusunod na dahilan. Marami po sa mga lokal na pamahalaan, mga LGUs, ang hindi nakaabot sa idineklara nilang bilang ng waitlisted families sa kanilang mga nasasakupang lugar. Noong sila ay nagsumite ng listahan ng mga pangalan ng waitlisted families. Sa katunayan ay 3.2 million lang ang mga pangalan na naisumite lahat ng LGUs at 2.1 million mula dito ang mga nasa ECQ areas. Natuklasan din natin na napakarami ng nakatanggap ng mahigit na isang ayuda mula sa DSWD o kaya naman ay mula sa ibang ahensya ng pamahalaan na nagpapatupad din ng SAC tulad ng DOLE, ng DA, ng DOF, SSS. Natuklasan din po ng DSWD na maraming benepisaryo ang hindi kwalipikado, ngunit nakatanggap ng ayuda mula sa SAC. Mao ka na mga kasyargaw, ang atong dugang na detalye ni DSWD Undersecretary Rene Glenn Pahe mga kasyargaw. May tungod na kung unsa gayod ang nahitabo sa DSWD ilabi na sa Social Amelioration Program kung anong gamay o mga hinungdan, mga reasons mga kasyargaw sa pagkunhod sa mga benepisyaryo mga kasyargaw. Kung ako'y patanawon mga kasyargaw, kaugalingang opinyon, daghan manggod ang mga nidawat mga kasyargaw na mga doble na ang ilang ayuda na nagpa-as if na wala pa nakadawat mga kasyargaw. Apan na nakadawat na di ay kini. Sa inyong opinion mga kasyargaw, unsa kay nindot nga paagi o unsay inyong opinion mahitungod na sa mga ingana na mga panghitabo? Ilabi na sa Social Amelioration Program, sa distribution, sa mga nakadawat na wala ni giuli o sa mga matinud-anon nga niuli gayod sa ayuda ilabi na nakadawat na kini sa lain pang ahensya sa gobyerno. Unsa may opinion ninyo mga kasyargaw mahitungod na sa Social Amelioration Program? Ilabi na karon second tranche ug nag-apod-apod na mga kasyargaw. Just comment down below mga kasyargaw ang inyong opinion ato na ang pagabasahon dinhi na sa tong programa. Good morning. Shout out mga kasyargaw, ilabi na kang Maria Lynn Buo, maayong buntag, kang Irish Garcitos, good morning po. Maradyaw na buntag Siargao, maradyaw na buntag Kuya G, gikan na kang Marky Pacon, good morning Marky Pacon. Crystal Jane Ong, good morning. Good morning usab kang Joshua Noguera, good morning po. Good morning kasyargaw, good morning. Pag-greet ko sa ako uyab diha na happy birthday gikan na kang Andy Jane Sulima. Good morning po. Kang Maricela Pomoy, good morning Siargao, labi na sa lungsod sa Burgos. Good morning mga taga Burgos. Good morning po. Good morning Beverly Arnido. Good morning, thank you sa Everyday Update Siargao TV. Regards sa ako mga parinti adtong keep safe sa tanan mga ka-Siargao, sa tanang taga Siargao. Yes po, Beverly Arnido, salamat. Good morning po. Happy viewing kaninyong tanan. Magandang umaga po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga ka-Siargao, mga mag-uuma og mangisdaay, pwede na nga makautang sa Department of Agriculture ilalom sa expanded Sure Aid Program. Gikumpirma mga ka-Siargao mismo ni Department of Agriculture William Dar o Secretary William Dar nga pwede na nga makautang ang eligible nga mga mag-uuma o mangisdaay hangtod na sa 25,000 pesos alang na niini o hangtod sa 300,000 to 10 million pesos alang na sa mga micro and small enterprises. Ilalom kini sa Expanded Sure Aid Program. Atong paminawon ang detalye sa maong programa.
Ang isa pang ongoing na project natin under this time of pandemic, mayroon tayong expanded SureAid and recovery project. Dalawa pong kategorya dito. Una, yung mga magsasaka at mangingisda ay pwede silang umutang ng 25,000 pesos, zero interest at payable in 10 years. Mayroon man para dun sa micro, small enterprises, yung mga nagnenegosyo sa agrikultura, ay pwede sila umutang ng as low as 300,000 to as high as 10 million, zero interest and payable in 5 years. Yan po ang ongoing na tulong. Mao kana ang mismong pamahayag ni Secretary William Dar, mga kasyargaw, sa Department of Agriculture nga pwede nang makahulam sa gobyerno, ilabi na sa Department of Agriculture, ang mga mag-uuma o ang mga mangisda ay ilabi na sa ilang mga programa. Mao kana mga kasyargaw ang latest update. Samtang mga kasyargaw, atong nakuha nga impormasyon gikan na sa Socorro, sa munisipalidad sa Socorro, mga kasyargaw, nga gipagawas sa mayor niini ang Executive Order number 45 series of 2020 o ang order lifting, mga kasyargaw, the imposition of measures to isolate the members of the Socorro Bayanihan Services Incorporated nga nagpuyo sa Sitio Kapihan, Barangay Sering, gikan na sa mga daiyang komunidad, mga kasyargaw. Gilift na, giwagtang na, mga kasyargaw, ang imposition measures alang na sa pag-isolate sa mga miyembro sa Socorro Bayanihan Services Incorporated nga nahimutang dito na sa Sitio Kapihan. Apan, mga kasyargaw, dili pa pwede usab mugawas si Mrs. Roselia C. Sanico, Mrs. Priscilla C. Hakol, o Mr. Roniel M. Sanico, mga kasyargaw, kung wala pa kini mapakita nga rural health unit sa rural health unit, mga kasyargaw, og negatibo nga resulta sa ilang follow-up rapid antibody test. Ang mga katawhan nga naa didto sa Sitio Kapihan, ilabi na sa miyembro sa Socorro Bayanihan Services Incorporated, pwede nang magawas except kila Mrs. Roselia Sanico, Mrs. Priscilla Hakol o Mr. Roniel Sanico kung wala pa kini mapakita nga rapid antibody test, mga kasyargaw. Mako na ang atong nakuha na impormasyon gikan na didto na sa munisipalidad sa Socorro, mga kasyargaw. Samtang third tranche alang na sa Social Amelioration Program magdepende sa Kongreso, sumala pa sa DSWD. Giklaro karon sa DSWD, mga kasyargaw, kung Department of Social Welfare and Development, mga kasyargaw, nga ang giingong third tranche sa Social Amelioration Program kini, mga kasyargaw, magdepende sa pag-aproba sa Kongreso. Atong paminawon ang pamahayag mismo ni DSWD Undersecretary Rene Glenn Pahe. DSWD ay pangunahing tagapagtaguyod ng mga programa na nagpapatupad ng social welfare and development at titiyakin na maayos ang pagpapatupad ng anumang polisiya o batas na ipinapasa ng ating Kongreso hinggil dito. Ang DSWD ay tagapagpatupad at nakahanda tayong gawin at ang mga utos na nakaatas sa atin. Alinsunod naman sa sinabi ni Presidential Spokesperson, Secretary Harry Roque, ay nakasalalay sa ating mga mambabatas ang pagbibigay ng third tranche ng social amelioration. Mao kana, mga kasyargaw, ang latest updates nato ilabi na sa Social Amelioration Program kung aduna bay third tranche nga mahitabo. Apan sumala pa nga magdepende kini sa pag-aproba sa Kongreso.
Kamo mga kasyarga, unsay opinion ninyo sa third tranche? Posible ba nga maaprubahan kini o posible na dili na? Unsay opinion ninyo mga kasyarga may tungod na sa third tranche sa Social Amelioration Program? Comment down below mga kasyargaw kung unsay inyong mga opinion aron natong hisgutan na din na sa atong programa. Good morning kasyargaw, gikan na kang Maria Nailjen Jimenez. Good morning po, happy viewing. Good morning, good morning, good morning. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning sa atong mga viewers. Salamat po sa inyong suporta. Samtang mga kasyargaw, sa atong horoscope karong buntaga. Adunay horoscope nato nga ihanyag alang na kaninyo mga kasyargaw para na sa giya pagkabot nato mga kasyargaw sa atong success. Sa zodiac sign nga Aries mga kasyargaw, mahimo nimo ang pagkontrol sa conversations, maayo nga magsabwag sa imong mga mental energies. Lucky numbers 32, 28, 42, 48. Lucky color blue. Sa Taurus, dunay tendency nga mag-overreact ka sa tanang hitabo karon. Kinahanglan ang balance sa kaugalingon. Lucky numbers 42, 54, 33, 24. Lucky color ice cream white. Samtang sa Gemini, maglikay sa issue sa subject of money sa family discussion. Dunay tawo nga magsigi og saway kanimo karon. Lucky numbers 56, 33, 20, 11. O kini walay lucky color. Samtang sa Cancer, paniwaa mga maka-get away ka karon aron dunay change sa environment. Mas maayo ang nature trip nimo karon o sa pag bakasyon. Lucky numbers 23, 20, 46, 55. Lucky colors emerald green. Sa Leo, ang gahom sa emotional expression maghatag og surprise kanimo mga kasyargaw. Ang gahom nimo grabe siya sa imong feeling. Mahitabo kini sa imong feelings karon. Lucky numbers 12, 14, 38, 45. Lucky color purple. Samtang sa Virgo, kinahanglan nga low profile sa imong trabaho aron walay masina kanimo. Lucky numbers 14, 22, 35, 47. Lucky color peach. Samtang sa Libra, ang vibration sa imong guide spirit ang mag-support sa imong small change sa kinabuhi. Lucky numbers 26, 30, 54, 42. Lucky color ruby red. Samtang sa Scorpio, ang imong kauban nag-overreact sa imong mga gisulti karon. Lucky numbers 23, 36, 48, 52. Lucky color gold. Samtang sa Sagittarius, ang imong love partner musupak og nagpugong sa tanan nimong mga plano. Ikaw ang mablame sa mga problema. Lucky numbers 22, 40, 49, 56. Lucky color white. Sa Capricorn, curious ka sa situation sa imong friend karon. Dunay surprise sa imo. Lucky numbers 30, 32, 45, 59. Lucky color brown. Samtang sa Aquarius, slow ang day nimo karon. Kinahanglan hunahunahon nimo ang mga problema sa og tarong. Lucky numbers 26, 40, 45, 57. Lucky color yellow. Sa Pisces, na emotional kay dunay nalipay kanimo. Kinahanglan hatagan nimo og special treat ang imong kaugalingon karon. Lucky numbers 39, 43, 20, 23. Lucky color red. Mao kana mga kasyargaw, ang atong latest updates mga kasyargaw, ilabi na sa atong horoscope. Kinigiya lamang para na makabot nato ang atong success. Kaya ang atong kaugalingon man o kaugalingong effort mga kasyargaw, ang atong saligan para na makabot kini. Good morning, di na siguro kay Moraga mahutdan nagkwarta ang Pilipinas. Gikan na kan JJ Larong. Yes, mga kasyargaw, na ang atong budget mga kasyargaw sumala pang nahimo ng limitado karon apan ang atong pangulo posible niya kini nga i-konsidera ilabi na ang third tranche
Labi na karon padayon ang atong pakigbatok sa COVID-19. Apan mas gifokusan karon mga kasyargaw ang mga bakuna, ang mga nagkadaiyang measures mga kasyargaw para na makakabot kita ng vaccine mga kasyarga. Kay sumala pa sa Pangulo nga sa Disyembre posible na nga adunay bakuna. Apan dili sab nato wad-on ang gikonsidera nga third tranche sa Social Amelioration Program. Sumala pa sa opinyon ni JJ Larong, di na siguro kay murag mahutdan na ang kwarta og Pilipinas. Yes, sumala pa sa Department of Budget and Management mga kasyargaw. Nga doon natay ubos ng budget. Apan, sumala pa sa mga press releases, press conferences sa atong opisyales sa mga gobyerno. Sumala pa nila nga pwede tang makautang sa nagkalaing-laing mga bangko sa tibuok nasod, kalibutan ko tungod kay ang atong credits mga kasyargaw good kini o sumala pa good kini sa tanang bangko sa tibuok kalibutan mga kasyargaw. Kay sumala pa nga ang presidente gayud gilimitahan niya ang mga proyekto para na dili kita makautang sa nagkalain-laing nasod mga kasyargaw. Apan karon posibleng magamit ang good credit sa Pilipinas tungod na sa pandemya mga kasyargaw. Happy Friday morning Sir G. Good morning sa Nanay Eling sa Union. Good morning. Salamat JJ Layo Larong sa imong opinion. Salamat. Ilabi na sa tan-aw nimo karon, ilabi na sa third tranche sa Social Amelioration Program o sa ayuda mga kasyargaw. Ang pagpanghatag sa third tranche. Kay sumala pa sa DSWD, ilabi na ni DSWD Undersecretary Rene Glenn Pahe nga ang Kongreso na ang magdepende na sa Kongreso kung aprobahan ba kini o dili mga kasyargaw. Good morning kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang ang Rice Farmers Meeting gipahigayon dito na sa Claver mga kasyargaw. May pahigayon og Rice Farmers Meeting ang Claver Municipal Agriculture Office dito na sa Barangay Sapa o Barangay Kabugo. Alang na sa mga dugang dokumento, alang na sa Registry System for Basic Sectors. Sumala pa nga uban usab niini ang monitoring o reporting mode of production area mga kasyargaw. Sumala pa nga kinahanglan usab sa IEC o sa Department of Agriculture og Agriculture RSBSA mga kasyargaw. Sama sa barangay certification, photocopy sa tax declaration, certificate of land transfer o certificate of title farmer owners mga kasyargaw. Membership sa LGU Agricultural Program Loans og fertilizer og hybrid seed assistance, palay seed subsidy og uban pa mga kasyargaw. Gisgutan na dito alang na makabot sa mga mag-uuma nato ang mga dukang dokumento alang na sa registry system for basic sectors mga kasyargaw. Ilabi na kung mosulod sila sa pag-uma mga kasyargaw, ilabi na pondohan kini sa Department of Agriculture. Pinaagi na sa Municipal Agriculture Office. Ilabi na dito na sa Claver mga kasyargaw. Mga ng latest updates dito na sa munisipalidad sa Claver mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, sa gamay lamang nato na history o trivia alang na kaninyo. Ado na tayo trivia o history. Sumala pa mga kasyargaw nitong August 7, 1940 mga kasyargaw. Ang National Assembly, mga kasyargaw, may pasar sa Educational Act of 1940 nga nag-provide sa reduction sa elementary school, mga kasyargaw. Gikan na sa 7, nahimo na lang na 6 years. Kini mga kasyargaw, kay sa una, atong mahinumduman nga adunay grade 7, mga kasyargaw, kaniadto. Apan sumala pa sa pagpasar sa National Assembly sa Educational Act of 1940,
Miubos na lang kini hangtod na sa grade 6, ilabi na sa elementary course mga kasyargaw. Mao kana ang updates samtang sa August 7, 1901 mga kasyargaw, namugna ang chartered city sa Manila, mga kasyargaw. 1901 pa sila. Ang City of Manila Incorporated, pinaagi na sa Act 183 sa Philippine Commission nga gipapasar niadtong July 31, mga kasyargaw. Sumala pa nga nahimo ng charter city o chartered city ang Metro Manila o ang Manila mismo, mga kasyargaw. Kini ang general plan sa legislation dito na sa Amerika, gikan mga kasyargaw dito na sa Washington DC. Himugda nila isip chartered city niadtong August 7, 1901. Mao kana ang atong history og trivia karong buntaga. Unta na nakahatag kini og dugang kaninyo na mga impormasyon mga kasyargaw. Good morning sir, tinuod ba mag-lockdown na sad kuman hangtod sa 16? Wala pa tayo impormasyon mga kasyargaw kung mag-lockdown pa. Apan kung ado namang galing ato nang ipahibalo kaninyo dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Apan karon wala pa may wala pa'y kamanduan gikan na sa probinsya Surigao del Norte mga kasyargaw. Apan atangan na nato na mga kasyargaw. Good morning. Uno na channel ang Siargao TV. Good morning Asel Analgnim. Ang atong page na Siargao TV is more on social media mga kasyargaw. We eye on that sa sumusunod na mga panahon mga kasyargaw. Apan karon dinhi lamang kita sa social media platform para na maghatag kaninyo og mga impormasyon. Please visit our Facebook page, facebook.com/SiargaoTV, youtube.com/SiargaoTV, o sa atong mga social media platforms usab ang twitter.com o ang instagram.com mga kasyargaw. Makita kami ninyo dinha, ilabi na sa YouTube mga kasyargaw. Ang mga news nato anaasab sa YouTube, makita sab ninyo, pwede ninyo mabalik-balik mga kasyargaw. Thank you Asel Analagnim. Good morning. Og kang Botonan Nathan, salamat sa pangutana. Good morning po kaninyong tanan, happy viewing mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita sa One Hospital Command gilusan sa Interagency Task Force mga kasyargaw. Gilusad na sa IATF ang One Hospital Command nga sumala pa usa ka centralized hospital occupancy monitoring system. Sumala kang National Task Force Chief Implementer Carlito Galvez Jr. nga dako ang tabang niini labi na sa epektibo nga pagmonitor og koordinasyon sa pagpadala sa COVID-19 patients sa mga ospital. Dugang pa mga kasyargaw maka-access ang mga ospital sa real-time data aron mahibaw-an kung puno o dili pa ang mga ospital nga pagadalhan sa mga COVID-19 patients. Atong paminahon ang pamahayag ni NTF Chief Implementer Carlito Galvez Jr. Hindi na po maghihintay ang COVID-19 patient na mabigyan siya ng karapatan lunas. Through this system, we will significantly reduce the waiting time for patients to be admitted. Paramihan po ang mga namamatay, nagkakaroon po ng DOA because hindi po nabibigyan ng sa ER. So ito po, maganda pong sistema po ito para yung admission and waiting time will be reduced. Dahil prioridad po ng ating mahal na Pangulo ang gumaling ang bawat Pilipino na may COVID-19. Sa pamamagitan ng sistemang ito, maibababa natin ang mortality rate ng mga COVID and non-COVID patients na siyang isa sa pangunahing layunin ng second phase ng National Action Plan Against COVID-19. Yun po ang sinasabi ng ating mahal na Secretary Francisco Duque na kailangan pababain natin ang ating fatality rate to the minimum level so that we can open up our economy. Without doing that, we cannot open up and recover our economy.
Mao kana mga kasyargaw ang latest nato nga pamahayag gikan mismo kang NTF Chief Implementer Carlito Galvez. Labi na sa gilusad nga One Hospital COVID-19 Center mga kasyargaw. Monitoring center kini nationwide mga kasyargaw. Samtang ang latest updates nato sa COVID-19 sa atong nasod, miabot na kini sumala pa sa 119,460. Sumala pa sa pinakaulahing datos mga kasyargaw sa Department of Health Philippines nga miabot na sa 119,460 ang total confirmed case mga kasyargaw ug ana ay total active case nga 50,473 mga kasyargaw ug ang mga naka-recover 66,837 na. Sumala pa mga kasyargaw nga adunay nadugang nga 3,561 sulod lamang sa usa ka adlaw. Pinaagi na sa mga laboratory reports gikan na sa 89 out of 98 laboratories mga kasyargaw. Samtang ang mga nangamatay miabot na sa 2,150 mga kasyargaw. Sumala pa sa Department of Health usab mga kasyargaw nga 90.9% sa mga COVID-19 patients mga mild lamang ang symptoms mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates nato sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas mga kasyargaw. Good morning sa atong mga viewers karon. Happy viewing po. Cliffany De Luna Angla, good morning. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat mga kasyargaw. Ang atong programa matag alas 6 sa buntag Lunes hangtod na sa Sabado mga kasyargaw. Tutok lamang kamo. Apan mga kasyargaw, tutoki usab ugmang adlaw alas 8 sa gabi ang giatangan sa kadaghanan ang atong paduwa ang atong game show nga Bagtiktab Game Show nga gipartner gayud kita mga kasyargaw sa nagkadaiyang sektor dinhina sa atong probinsya Surigao del Norte alang na sa mga kabatan-unan nga gusto makaeskwela apan walay gadget. At ang ninyo mga kasyargaw, ugmang adlaw alas 8 sa gabi ang Bagtiktab Game Show nga i-live stream nato o parapol nato alang na sa mga estudyante ugmang adlaw alas 8 sa gabi. Mga kasyargaw, dinhin na lamang kutob ang atong panag-uban sa atong programa Siargao TV News. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban, kini ang iyong nag-alagad sa live stream karong buntaga, Kuya G, muingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Good morning! Ingat Siargao, ingat Pilipinas!